Maayong adlaw mga higala. Nagtuo ko nga ang kahayag ug panalangin sa Ginoo nagadan-ag og nagauban kaninyo sa kanunay. Welcome sa atong panag-uban dinhi sa kahayag taliwala sa kangitngit. Atong tun-an karon ang usa ka nindot nga topiko, ang tawo na luwas sa grasya. Unsa man ang kahulugan sa grasya? Sikin sa man ang gihatagan sa grasya? Sa unsa man ang tawo makadawat niini nga grasya? Ang uban nagauna-una nga kaniadto sa wala pa si Kristo, ang tao maluwas pinaagi kuno sa pagbantay sa kasuguan. Apan human si Kristo mianhi sa kalibutan, ang tao maluwas na daw pinaagi sa grasya. Kini nga panghuna-huna, sukwahi sa gipadayag sa balaang kasulatan tungod kay ang Biblia sa tin-aw nagaingon. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Ang gipasabot niini nga teksto nga ang tanang tao apil na niini si Adam o si Eva hangtod sa atong panahon karon, kitang tanan pagaluwason sa Dios pinaagi sa iyang grasya. Imong masabtan karon ani nga topiko nga sukad pa sa daang tugon, ang grasya sa Dios gikapadayag na nga mao ang magaluwas sa tao. Tingali bag-o pa nini mo nadungog nga kamatuoran. Busa giawhag ko ikaw sa pagtan-aw niini nga video aron imong masabtan ang kinatibuk-an gayud nga kamatuoran mahitungod sa grasya sa Dios nga maoy magluwas sa tao. Si David, nakasabot ba nga ang tao dili maluwas pinaagi sa binuhatan? Ang Biblia naghatag og tin-aw nga tubag niini nga pangutana nga nag-ingon. Sa ingon niini usab si David nagahisgot sa kalipay niadtong tao nga sa Dios ginaisipan sa pagkamatarong nga gawas sa mga binuhatan. Atong masabtan dinhi nga si David nasayod nga ang tao pagaisipon sa Dios nga matarong dili pinaagi sa binuhatan. Si Moses nakasabot ba mahitungod sa grasya sa Ginoo? Ang pulong sa Dios nagingon, og si Jehova miagi sa iyang atubangan, og nagmantala, si Jehova, usa ka Dios nga maluluyon, mapuanguron, mahinay sa pagkasuko, og dako sa mahigugmaong kalulot ug kamatuoran. Tin-aw og klaro kaayo nga ang grasya sa Dios gipadayag niya ngadto ka Moses. Sa pagkatinuod, daghan mga higayon nga si Moses naghisgot mahitungod sa grasya nga gipadayag kaniya sa Dios nga atong mabasa sa libro sa Exodo. Giunsa man sa Dios pagluwas si Abraham. Atong basahon ang tubag niini nga pangutana sa Biblia nga nag-ingon. Ug karon, unsa may atong ikasulti mahitungod kang Abraham? Ang atong ginikanan sumala sa pagkatao. Kay kung si Abraham nahimo pang matarong tungod sa iyang mga binuhatan, nan aduna siya'y ikapasigarbo, apan dili sa atubangan sa Dios. Kay unsa may ginaingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios, ug kadto giisip kaniya nga maoy pagkamatarong. Karon, ngadto sa tawo nga nagabuhat, ang isuhol kaniya dili maisip nga hatag kundili ingon nga bayad kaniya. Ug ngadto sa tawo nga wala magbuhat kun dili nagasalig kaniya nga mao ang nagamatarong sa dili Diosnon, ang iyang pagtuo pagaisipon nga maoy pagkamatarong niya. Masabtan nato dinhi nga si Abraham gihimong matarong atubangan sa Dios dili pinaagi sa iyang binuhatan kun dili pinaagi sa iyang pagtuo sa Dios. Og si Noe naluwas usab pinaagi sa pagtuo nga makita sa Hebrewanon 11 bersikulo 7 nga nag-ingon. Tungod sa pagtuo si Noe, sa napasidan-an siya sa Dios mahitungod sa mga hitabo nga wala pa makita. Mitagad sa pasidaan og iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Si Moses usab naluwas pinaagi sa pagtuo. Basaha ang Hebrewanon kapitulo 11 bersikulo 24 ngadto sa 30 alang sa dugang nga pagtuon. Daw klaro kaayo nga ang mga patriarka sa Biblia giluwas sa Dios pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa ilang binuhatan. Aduna bay gipakamatarong sa Dios pinaagi sa buhat sa balaod? Sa dili pa ninako tubagon ang pangutana, nasayod kita nga si Job gihisgutan sa Biblia ingon nga hingpit, matarong og mahadlokon sa Dios. Apan makasiguro gayud kita nga si Job giisip nga matarong sa Dios dili pinaagi sa buhat sa balaod sumala sa teksto sa Biblia nga nag-ingon.
Nasayod nga ang tao dili pagamatarungon tungod sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan, kundili pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ug kami mituo kang Kristo Hesus aron kami pagamatarungon pinaagi sa pagtuo kang Kristo, ug dili pinaagi sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan. Kay pinaagi sa buhat sa pagbantay sa kasuguan, walay bisan kinsa nga pagamatarungon. Kung ang tao dili pagamatarungon sa Dios, pinaagi sa pagbantay sa kasuguan. Unsa man di ay ang buhaton sa tao aron pagamatarungon siya atubangan sa Ginoo. Ang tubag niini nga pangutana, ang tao pagamatarungon pinaagi sa grasya ni Kristo, ingon nga gasa. Pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Hesus. Klaro kaayo og ato gayud nga masabtan nga ang kaluwasan sa tao pinasikad sa grasya ni Kristo, ingon nga gasa. Kung ang buhat sa tao dili pagaisipon sa Dios nga matarong sa iyang atubangan, kang kinsa man di ay nga buhat sa pagkamatarong, ang dawaton sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ang Biblia adunay klarong pahayag bahin niini nga nag-ingon. Nga gitanyag sa Dios, ingon nga halad pasig-uli pinaagi sa iyang dugo. Sa maong halad nga pagadawaton pinaagi sa pagtuo. Kini maoy pagpakita sa pagkamatarong sa Dios kay sa iyang langitnong pagkamainantuson, gisayloan man lamang niya ang kasalanan nga nangahimo kaniadto. Kini maoy pagpamatuod karong panahona nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. Klaro kaayo og imong makita nga ang pagkamatarong nga dawaton sa Dios nagasandig lamang kang Ginoong Hesus nga mao ang langitnong maghuhukom. Iyang gipadayag si Kristo aron sa pagpakita sa iyang hustisya kun pagkamatarong ug iya usab na matarong si bisan kinsa nga nagasulob sa pagkamatarong ni Kristo. Sa sayon nga pagkasulti, kung imong nasulob ang pagkamatarong ni Kristo o kung imong nasundog ang kinaiya ni Kristo, isipon ka sa Dios nga matarong sa iyang atubangan. Unsa man di ay ang gibuhat sa Dios aron ang tawo maluwas. Ang Dios nagabuhat og duha ka butang. Una, iyang gikuha ang hukom sa kamatayon. Ikaduha, siya nihatag og hingpit nga pagkamatarong aron ang tawo may maayong relasyon ngadto kaniya. Iyang gikuha ang hukom sa kamatayon pinaagi sa kamatayon ni Kristo ug iyang gihatag ang hingpit nga pagkamatarong pinaagi sa hingpit nga kinabuhi ni Kristo sa dinhi pa sa kalibutan. Kang kinsang pagkamatarong ang makaluwas sa tao. Ang tubag niini nga pangutana, ang makaluwas sa tao mao ang pagkamatarong sa Dios nga gipadayag diha ni Kristo. Basaha ang Roma kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto sa 24 alang sa dugang nga katinawan. Akong balikon agig pagpasantop. Ang pagkamatarong lamang sa Dios nga gipadayag diha ni Kristo ang makaluwas sa tao. Si Kristo ang kordero sa Dios nga mao ang magakuha sa sala sa kalibutan. Luwason kita pinaagi sa iyang kinabuhi. Ang pagkamatarong nga nagaluwas igahatag sa Dios pinaagi lamang ni Kristo. Kinsa man ang tuburan sa pagkamatarong. Ang tubag niini nga pangutana mabasa sa Biblia nga nag-ingon, kay gumikan kaniya kamo anaa kang Kristo Hesus nga iyang gihimo nga atong kaalam, atong pagkamatarong ug pagkabinalaan ug pagkatinubos. Atong masabtan dinhi nga ang tuburan sa pagkamatarong nagagikan ni Hesus. Si Kristo mao lamay tawo nga nagpuyo niining kalibutan sa hingpit nga kinabuhi. Siya nagpakamatay sa sala sa tanan ug unya siya gibanhaw ug karon siya buhi. Siya ang atong pagkamatarong ug kini dili gayud mausab. Mao kini ang giingon sa Biblia. Ug kini mao ang pagpamatuod nga ang Dios mihatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug kini nga kinabuhia anaa sa iyang anak. Ang nagabaton sa anak may kinabuhi. Ang wala magabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Ang pagbantay sa kasuguan maubay pagkamatarong. Atong basahon ang pahayag sa Biblia nga nag-ingon, kay sa atubangan sa Dios walay tawo nga pagamatarungon pinaagi sa mga pagtuman sa kasuguan. Kay pinaagi sa kasuguan
nagaabot hinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. Atong masabtan dinhi nga ang kaluwasan wala moabot sa maayong binuhatan. Kay kun mao pa kana, nan ikaw maluwas pinaagi sa kasuguan. Si Jesus sa tin-aw nagapahayag sa ingon niini dinha sa Mateo 5 bersikulo 20 nga ang sarit sa kaluwasan nga gisulti sa eskriba og mga Pariseo dili paigo nga sila makasulod sa gingharian sa langit. Sila mga walay alamag og mibalibad sa pagdawat sa pagkamatarong sa Dios nga mao ang gasa alang niadtong mituo ni Kristo. Mao kini ang pagtulun-an gikan sa Biblia. Kung naghunahuna ikaw nga ang tao nagtuman sa kasuguan sa Dios aron maluwas, mao na ni ang panahon nga imong usbon ang imong pangunahuna ug kanunay na nimong isipon nga ang tao maluwas pinaagi sa grasya sa Dios diha sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Mga higala, ato lamang hinumduman nga si Kristo wala magtanyag sa iyang pagkamatarong niadtong tao nga kanunay magpakasala. Siya mihatag og pagkamatarong aron ang tao may gahom pagtuman sa Dios. Si Pablo nagaingon, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayud. Hinunua gipabarog nato ang kasuguan. Atong hinumduman nga ang balaod sa Dios mao ang estandarte sa pagkamatarong. Apan akong usbon nga ang tao wala motuman sa balaod aron siya makakuha og merito at tubangan sa Dios. Atong himuon nga si Kristo mao'y magatabon kanato sa iyang sapot sa pagkamatarong. Hinumdumi ni nga ang pagtuman sa kasuguan mao ang usa ka bunga sa kaluwasan. Ang pagtuman sa kasuguan mao ang resulta sa kaluwasan nga atong nadawat gikan kang Kristo. Kini moabot lamang kung imong dawaton si Kristo nga imong manluluwas. Kitang tanan naluwas pinaagi sa grasya alang sa maayong buhat. Salamat kaayo sa inyong pagtanaw. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-share, o pag-subscribe aron updated ka pirmi ani nga page. Kita-kita na punta sa sunod nga video. Ug akong panghinaot nga ang kahayag o panalangin sa Dios magauban kaninyo sa kanunay.